Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo sa Hesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto. Gikan sila sa mga kalungsuran sa Galilea ug sa Judea, ingon man sa Jerusalem. Ang gahom sa Ginoo diha kang Hesus sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan nila sa higdaanan ug naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Hesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila katisa. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Hesus. Pagkakita ni Hesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo na ang imong mga sala." Unya nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala kundili ang Dios lamang. Apan nasayran ni Hesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon? Hain ba'y sayon ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon bangon og lakat? Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pauli sa inyo." Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan ug gisakwat ang iyang gihigdaan ug unya mipauli nga nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok ilang gidaig ang Dios sa pag-ingon, "Pagkakatingalahan gayod sa atong nakita karong adlaw." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang milagro nga gihimo ni Hesus murag makapasiga gid sa atong mata, kay porting nindo tatanawon tingali nga naghigda ang masakiton, paralyzed niya, inigsulti lang nga bangon, mubangon dayon niya, pasano dayon niyang iyang gihigdaan. Ninduta ka tanawon ana, no? Ganahan mo mutanaw na. Mo na siya pertigum ninduta. Niya inighuman ana unsa may sunod. Inigo magpakita og milagro unsa may sunod.
Ang nindot mutuo unta ta nga si Jesus mao ang Ginoo. Pero ang resulta hinuon tungod aning paghimo ni Jesus og milagro, giplanuhan naman noon siyang patyon na perting pataya, nabitay sa krus. Unsang klasiha sa kasing-kasing sa tao nga ang tao nga naghimog maayo, nagtabang sa iyang isig katao, patyon manoon. Naka-imagine mo ana? Hindi man mo maningog. Importante biya kay ni. Kay usahay baya ang gihimo sa mga tao nga rin nato. Murag ibaliwala nato ang ilang maayong mga buhat. Nga ang ato rag yung tan-awon, ang wa nato magustuhi. Muna'y sigihan nato balik-balik sa tunghuna-huna, ang wa nato magustuhi. Pero ang maayo nga gibuhat, murag baliwa lang. Naamo anang kinaiya, naamo wa tubag naa, oy naa manggani ko ana kamo na ba noon o na nga kaning gipanghisgutan dinhi sa unang pagbasa nga giingon inig-abot sa Ginoo iyatang luwason nya iyang usbon ang kahimtang sa kinabuhi, ang disyerto nga way tubig, magbaha na ang tubig. Nindot ana ang mga masakiton, mga ayo, ang mga bakol maglukso-lukso na sa kalipay. Kanindot ana nya gibuhat gina ni Hesus nya kanisang mga Parisiyo, kani mga magtutudlo sa balaod, nagsigi sa silag basa aning gipanagna ni propeta Isaías. Ila ning gimemorize na gipanagna ba, pero ang pag-abot nas gipanagna nga mao si Jesus, iyang gipakita nga ang mga buta makakita, ang mga bakol maayo, ang paralyzed maayo. Oy, naglagot naman noon sila. Nga naman kibaw mo ngano. Uy, ito ba? Wa mo kibaw. Wasag ko kayo kay baw, pero ako lang yung bana-banaon. Tungod kay dili sila ganahan mubiya sa ilang mga sala. Maglagot gyud sila basta ingno na sila ni Jesus nga biyain ang inyong sala. Ngonay mo diha dapita kay mas gihigugma nila ang sala kaysa ilang kaluwasan. Daghan kay nato ingon ana. Oh, absag kamo karon ingnon ta mo ron nga sala gid nang pagpangangkon og mga butang. Mangangkon ka ba nga imong yuta, imong balay, imong kwarta, sala gid na siya. Nya musugod na mo ron nga di na mo mangangkon. Nang mangangkon ka nga akong bana, akong anak, akong asawa, sala na siya. Kay imo naman, ikaw naman oy tagiya noon. Ana, kitang tanan mga sulugoon rabi ako nuta, matud pa ni Jesus, mga piniyalan. Ang piniyalan di gina mangangkon. Ana, nya kamo ron mangangkon mo. Uy, tubag. Di na mo moangkon nga imo nang bana, imo nang asawa, imo nang balay, imo nang yuta, di na mo mangangkon. Sugod karon di na mo moangkon, imo nang sakyanan ana, di na mo moangkon. Tinuod mo na mo na mo tingog. Nabitay ni donate na tog slot dinhi. Ikas gawas nasod bang nya pa picture gi siya kuno nako, pa picture jud ko nimo pader. Ikagi akong padawaton aning slots na akong i-donate kay sus gikan jud ko gawas pader. Magsigi jud kog tan-aw nimo. Yak anak yung imong ingon ayaw pangangkon, wa na gyud ko mangangkon pader. Ang ako gumbana pader, wa na ko ni angkon, moingon kang Jesus ni, namatay akong bana pader. Nya pagkamatay sa akong bana pader, malinaw na gyud kay ko. Kay niingon ra gyud ko, kang Jesus ka, kang Jesus ana.
Nako, kisa pa may dili nimo ang konon, imo igsuon, patay sa niya na imo igsuon. Aso ayaw ang kuna imong bana, di ba? Patay na ikaw ma. Di bitay. Ikaw na sa masakito naman sa to iyang bana sad. Hasta sa kuno iyang bana. Sige mo kuno sila paminaw sa akong wali nga ay lagig ang kuna kang Jesus ning tanan, kang Jesus ni ana. Awa na jud kuno siya mangangkon garinobit ko kuno siyang balay karon ingon siya, Lord, imo man ning balay, ako ning irenovate ha. Ana kuno siya. Ambot ka to, ingnon ko to siya nga, ihatag ka nas pare imong balay. Basig mo ingon sa to, wa man mo ingon si Jesus Father nga ihatag nimo. Ay, mga buangon kita sa tanan, kusog kita mangangkon. Unya ang gusto ni Kristo biyai man ang tanan. So para sa parihaan ng nangangkon ang mga magtutudlo sa balaod nga sila ra gyud maoy authority. Kinahanglan sila maoy sulti, sila ra gyud mosulti unsay sakto. Muna inigingon nila adlaw ang igpapahulay way mag-ayog masakiton, gisupak man Hesus. Ingon mas Hesus, ako ang magbuot unsay buhaton sa adlaw ang igpapahulay. Patay dayo si Hesus. Ang mingon rong pari, ako'y magbuot unsay gamitan sa inyong kwarta. Sugot mo. Hindi ko ipalit nag-slot ka ng tanan. Palit mo. Tanawa, di ba dahil mong duko-duko sa mo pa'y galisod ta diri sige sang masiyar na niya slot okay, ikaw may ni-claim nga ikay magbuot niya kusog kitang moingon din matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao nay atong kabuang hinoon kamo mga buutan manoon mo no kinsa maroy gabuot sa pag-atiman sa inyong balay, ang Ginoo o ikaw? Kinsay nagbuot unsaon pagpadako sa inyong mga anak, ang Ginoo o ikaw? Ang Ginoo. Di mo mamugos sa inyong anak na mo eskwela, di ninyo kasabaan aron lang yun mo answer anang module. Di ninyo kasabaan ninyong anak magsigig duwaan ng computer. Kasabaan sa padiroy kay usaon masad mahimos ang tapulan nya gasugo ang Ginoo niyo ana nga kasabi. Mao na siya pangutana. Ingkang masad ana ka ika na gabuot. Mao na magsige na kag kasala nyag badlongon ka ana masuko na ka patyo na nimo ang Ginoo. Nya kay ang pari may magsigig sulti patyon sa nimo ang pari. Unsaon man pagpatay di na ka mosimba ngadtos pare nasa na yaw-yaw na sultana ay na lang na adto lang tas laing pare matang kinahanglan sige hantag yaw-yaw ana pero nabiya say ganahan nga yaw-yawan mo na pasalamat sa ko nga daghan kayong mutuo sad nga yaw-yawan baka nang ingon nga ayaw na mo pangabit ayaw na mo pagsigi og pangangkon na magan iron ingon ako pader nagsigi gyud ko ron og hinay-hinay og panpan sa yuta skilid sa amo nako nganong nagpanpan man ka extension na nimo imong balay ing sa dioy akong himuong parkingan kay na di siya parking sa daan ni siya makonsensya sa kuan ang ingno nimo pader nga parking dias daan akong gihinay-hinayan rog panpan nako unsa sa ka nakahinay no basi mo abot sa nagnapo ka tuig una pa na nimo magpanpan igo sa kang mamatay paspasi ayaw hinay-hinay kay haron dayon malimpyo dayon ang daan kanang nasa gyud mo tuo pero daghan kay mo ingon datoom ka ng pariha mao sa na si Hesus sige siya himog mga milagro pero dili ba ato pang milagro lang iya sangyaw biyasan naa ba siya gitudlo nya di ba siya mag-usab-usab siyang gitudlo gipatay gid siya muna kita nga nagsunod ni Hesus dili na tingalita kinahanglan nga magpakamatay. Unsa may itong gikinahanglan nga dili unta mag-usab-usab ang atong desisyon nga mosunod tas Ginoo. Kay kun di ta mag-usab-usab mahitabo dayon ang saad sa Ginoo dinhi kanato. Pananglitan ikaw asawa
nisaad ka sa imong bana nga sa kasakit o sa kalipay. Nya ang imong sang bana nisaad sa dana. Nya padayon mo ana, bahala nag nasakitan, bahala nag-away mo, bahala naghapit na mo magpinatyanay. Nya imo gina siyang kuanon, imo gina siyang kaning puy-an. Ang resulta maka-experience yung kag kalipay. Ano bang kalipay ba nga di nimo ma-explain? Mabita na inig kasal na ko aning renewals kasal niya 50 years ang ilang kuana golden ba, golden may tawagan ano ana golden ba na ana sos nindo talaga inig kasal agas gong luha usay apil pa gong mga anak ug agas ang luha sa kalipay nga nakaabot og 50 years pero ang giagian sa perting grabihay nangapangag pangipon sa kinulatahay pero di yung biya kaabot yung 50 years nindot pa sa dining mapangag ta niya gakos lang yapon nindot kanabang human sa kasakit na ay kalipay muna si Jesus gipatay siya human sa iyang kamatayon na agi kaluwasan munang ang atong tubag sa salmo niingon ta diri ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato moabot lagi gid siya ay kabalaka moabot gid siya nya na may kasakit matod pas unang pagbasa busa kamong mga sa to mga luya nagtuhod ang sabtig ingon dire pagmaisog ug ayaw kahadlok nya kana kunong mga nangaluya na ang tuhod tindog mo ug pagmalig-on kay moabot na ang Ginoo mo na nga mamauli na mo ngadto sa Jerusalem ug mag-awit sa kalipay mulabay ra ng kasakit mo na bisag sakiton ta ay kahadlok mulabay ra na siya ang importante kamao kang mo sunod sa Ginoo abta na nga karon magpista ta sa mahal nga Birhen Maria karong sa December 8 Immaculate Conception si Maria giandam sa Ginoo aron maoy agianan sa kaluwasan pagkatao ni Maria iya gid ang gipuy-an hangtod gyud didto sa lubnganan sa iyang anak lisod pagsabot nga kaluwasan unya namatay pero si Maria grabe gid ang iyang pagkamakanunayon wa gyud bisang usa ka higayon nga niingon siya din ani mahimo ana sige ra gyud siya ingon your will be done ana ra gyud na siya nindota na no di kinunta mga usab ding atong mga pagtinagdanay hastang mga naong dili mga usab ana no karon daghan kay mga naong nga usab hastagong gender mga usab na tungod sa pagsige natog reklamo na di gid ni mao Lord di ni mao magantos ko ani ug ako ning padayonon magantos ko ani hastang among bukasyon ugma ra ba naraba tay ordinahanan pagkadikon si Seminarian Charles basig dangtan sa na siya mga 5 ka tuig sa pagkapari di ni pwede Lord nga di ko muhikap magantos ko ani magantos mi ani labi nagmiingon sa tong iyang nainlaban nga uy I cannot live without you nya miingon sa Father Charles nga me too patay ka niya nya di man ta gusto magantos sige supako lang ni nato sabta lang ni Lord ana no di na pwede muna iampo nato ordinahanan ra ba siya ugma kuwang para batong gastuhono nato so tabang sa mugdonate naghapon nag special collection ta sa para atong 110 nga balance murag wa pa man to kaabot og 110 ang atong natigom so puno-puno ilang katonyo karon tingali ako pa ko makasubay nabutang bato dire wa man mabutang dire ang ibutang slot raman atong halin sa slots ba niabot nag 2,840 ka slots pakpakan atong Ginoo ambot pila na katoy na tigong wa man sad kusulti
wa pa makwenta. Pero di na sa tingin ito muubo sa 50,000 ang atong nakwenta. So kuha nga na lang dito mga 60, mga 60,000 siguro ang kuwang. Basin pag makakuha pataron ato mga online parishioners. Tabang lang mo hatag diha, ginagmay-gagmay lang ba para sa ordination ni Seminarian Charles Quezon Ugma. Nga iampo sa nato nga magmakonunayon siya sa iyang desisyon sa pagsunod sa Ginoo alang sa kaluwasan sa mga kalag. Nindog ta. Pinaagi sa pagtuo giayo ni Jesus ang usa ka paralitiko. Busa mudangop kita kaniya nga masaligon og muingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtudlo sa kamatuoran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang nangulo sa kalibutan mupausbaw sa katarong, kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga alang niadtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga panalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nag-una kanato diha sa pagtuo, makadawat sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan nga nag-ampo karon, ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.